Pamilya sila mga kapritihan, mga kaigsunan. So, ang grupo sa Lopez Church, tunga-tungan, nagtuyog sa kasukanan, no? Hindi ko yun. So, ang programa, may magdugay ka na po yung masunod ng programa. So, ang atong leader, magagumala sa atong opening song, manana, pagkakuhan ni Elder Mario Filtran, itong leader sa Lopez Church. Ngayon, special song sa grupo sa Secret Boys. Magkakal sa itong minsay pinagis awit. Yung sunod ang minsay pinagis pulong, Brad Noel Nakitro, siya magkahatag sa mga minsay dahil mag-closing song. Pagkakantahang ka na sa atong mga kaupan dahil mag-closing prayer o naman si Elder Julian. So atong programa magpadayon sa mga sa Giyang Mamas. You
Magkampo ka. O Diyos, nagiyan na mo nga labing kamanan, yung kalibutan na maoy tag-iyas sa among hinulaman ng pinabuhi. Patugpo kami sa among tingog alas pagdaig, paglimaya sa imong aran, tungod kay ang tinapay sa tao, lumalabay na yung kanilang buhiya. Samtang mga buhi pa kami, among gitinguha ang imuhang presensya nga mag-uban ang imong balaang espiritu sa among tagsa-tagsa kinabuhi samtang kami himo ini programa dako kini himuan sa tagsa nagamo ka kinabuhi nga maandam kami sa imong pagbalik. O salamat sa imong gugma sa mata sa kamo nga kami nakit kami naghimo mga programa tungod kay gusto na mga maandam ang tanang mga katawhan o si nanay tapi di mo na kayo nagpakuha kamo kini mapalandungan sa tagsa mo kinabuhi aron maandam kami sa dakon mo pagpadayag. Salamat o Diyos si Elder de Pedro ang mensahero nga imutag na sa kawasihon hatag o pagbulagway sa kamatayon kung sa ang hinungdan ini nga ano maabot man sa tao amo kini masabtan kinabuyan labi na sa tungod ini nga panimalay o ang mga bisita kaya kini tanang ang minasari ginamaw mga tawa tungod sa ngalan ni Kristo sa mga wawan. Amen. Ang atong kalibutan puno sa kasalanan, hapit na niya kinihukman ni Jesus, maatong amahan, pinaagi sa kamot niyang
Sa ngalan sa Lopez SDA Church, among ipaabot ang among mainiton na pagduyog sa kasughanan sa pamilya Kapini o sa Paharon o sa Punji, Punji. So mga kaigsunan, yung kapion, agi sugo sa may pamatasan, maayong gabi kanakong tanan. O usani sa mga panghitabo nga kakahitabo sa atong mga kinabuhi nga dili gyud yung mga palibaran pagkakaroon niya mauna ni ang tinuod nga mga panghitabo mga kaigsunan man ang tao na hulog sa sala. O kung man ang tao na hulog sa sala, ang sala makaigsuod o gisulod sa kinabuhi sa tao na hilabihan kapangis nga wala gyud kalukroy nga mukunis-kunis ngadto sa mga buhing Ginoo. Ang mga doktor sa tibok kalibutan hilabihan nilang lipaya tungod kailan na diskubre nga ang sakit sa brain cancer o sakit sa utok malibre na maluwas na kay mapulihan o bagong utok ang maong pasyente o maluwas. Ang mga tao nga dunay sakit sa kasing-kasing nga wala paglaom, operahan, kuhaon ang kasing-kasing, ilisan ang bagong kasing-kasing kay maluwas. Apan ang nadiskubre sa ulahi Brad Frank nga sa usa ka binuhat nga maluwas tungod kay gilisang utok usapon ka binuhat ang namatay kay gituhaag. Usa ka binuhat nga naluwas kay giilisan o kasing-kasing apan usapot ka binuhat ang namatay kay gituhaag kasing-kasing. Arang-arang ng kidney no makapanguhat ka kadmad kay kuha man din ang kidney kuha ang kidney isa'y balikyan ng 300,000 maka 300,000 ka sa magkala buhi pa ka makaluwas mo ka kinabuhi isang isara ang imong kidney. O walay lain nga solusyon niini mga kaigsunan ang maong sala na misulod sa kinabuhi sa tao. Mura ni siya kapun nga moatake matagkaroon niya o ang pinakasukot yun kaayo nga higala sa kinabuhi sa tao human na makasala igsuon ang atong unang ginikanan mauna si Mr. Kamay. O mauna ni ang atong shadow, kini atong shadow, kini atong anino, mauna ni si Mr. Kamatayon mga kaigsunan nga kung walay adlaw, wala ko'y shadow. Di ba? Balik nakita siyang anino, walay adlaw. Utungalan siya kung kanang walay adlaw. At ang pasyado ng ilang kinabuhi, inanigungan ang landong ini, mao si Mr. Kamatayon. Pero wala nakakahitalo na isusupon o kausap o sa mga kinabuhi. Kay si Nanay Ludia, Ludinia, sa pag-ika na pag-inhe, ipagyudyang kataw-kataw. Iyan na ipaghinambog, ipagalingon, nalhagsik na siya, o yan nawala na yun ang mga katong panghupong, naulian na yun siya ng congratulation. Pero ako takapalo sa kaplano sa Ginoo sa iya nga kinabuhi mga kaigsunan. So alang sa pagpadayon, agunan ko'y ipasahon din sa sinulat sa balaan ng kasulatan mga kaigsunan na makita sa Deuteronomy chapter 30, no? Gikan kini sa verse 18 paingon sa 20 mga kaigsunan, humanap babin ang mulingkod. 18 gingon dinhi gipamatuod ko karon kanimo nga sa pagkamatuod mga hanaw kamo dili ninyo pagalugwayan dili na pagalugwayan ang inyong mga adlaw sa ibabaw sa yuta nga imong pag-adtuan tabok sa Jordan sa pagpanagtiyan unsay gisulti sa bersikulo 18 gipamatud-an sa Dios karon nga dili na malugwayan ang atong mga kinabuhi. Kung din mga hanaw na matud pa sa Ginoo. Gani iyang gisaad ng uban dili na matatagog sa suba sa Jordan. 19. Gisampit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi bato kaninyo nining adlaw.
nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Mga kahigalaan, mga kaigsunan, gipanumpa sa Dios ang tanang katawhan, mga matay ug mga hanaw na wa nay ma-extend. Ang uban mga dato nagtigog kaghag mga pahandi kwarta binis presidente Marcos ang tigog kaghag bulawan kay nagulahuna siya ang kaghag kag bulawan kaghag kag kwarta pang ma-extend ang inyong kinabuhi bisag pila ka mga adlaw. Apan mga higala, mga kaigsunan, bisag unsa kataghan sa imong pahandi, bisag unsa kataghan sa imong propiedad, dili maka-extend bisag isa lang ka minuto sa adlaw na ikaw kuhaon ni Mr. Kamatayon. Kami pa ni Ginoo. Apan ang nakanindot niini karon tungod kay gitagaan ta sa Ginoo ug dakong kagawasan sa pagpili. O kini nga pagpili mga kaigsunan, duhara ka dagkong mga butang between life and death, wala siya'y ginatawag nga kanang middle o sa tunga-tunga o crossing, duhara between life and death. Or mapili ka sa or wala. Kung wala ka sa kinabuhi igala, tuagi ka sa kamatayon, o wala ka sa kamatayon, tuag sa kinabuhi. Kung sinisulti, ihimo ko karong saksi ang langit, bato kaninyo. Nining adlaw ikabutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Mga kaigalaan sa atong kinabuhi karon, matag usa ka nato individual. Gibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi ang pagpili taliwala sa kinabuhi ug sa kamatayon. Busa ang pagpili mga kaigsunan, dili ni siya salagna. Dili ni siya kanang wa nimo mahibaw. Naa nimo ang pagpili sa kinabuhi ug sa kamatayon. Miingon si ang Ginoo kagadan kag iba, adang iba aron madili mo mamatay, dili mo makabsan sa kinabuhi. Magpabilin mong matinumanon sa dili pagkaon sa kahoy sa kamatayon. Kung sa diha nga sila nagpabilin sa pagkamatinumanon sa Dios ug suon, walay kamatayon, walay kasakit di balapitan. Apan sa dila nga misumpak sila sa Dios ug mituo sila sa yawa nga miingon, dili kamo mamatay. Ba? So malay hinungdan nga nangamatay ta mga kaigsunan. Doon ako isuki sa una, kauban Brother Mario kung bairan ito partner nga Hamburg. Ay nga kung suki Michael nga suki. Niya may Hamburg. Tulong man ni klaseng Hamburg. So ikaw man gyud ang kanang kapamaligya. Asa man gyud pinakanindot ani nga kanang imong i-recommend nako nga ako ipamaligya. Ingin sa tulog ka klaseng Hamburg, ako i-comment mo, kini nga Hamburg, kini Hamburg, kini ikatulog ang klase. Mani siya ika-comment mo. Within yun eh. So kay i-recommend man, sumao ang akong kanunay kang pinapalit. Ang mga kaigalaan, o wala ng feedback na negative sa akong mga konsyo, sa akong mga suki, na naman, nindot ang konsyo. So mauputi mga kaigsunan o kitagaan ta sa Ginoo o kagawasan sa diha nga nakanter ni Josue ang tanan ng mga katawhan ngayon ipahuno ang adlaw 3,000 ka mga Kristihanon o iyang nakanter mga kaigsunan. Mingon siya, on this day, choose you this day whom you will serve. Magpili mo nining adlaw kung kinsa inyong alagaron. Kung mag-alagad mo sa inyong Diyos na matod kamatay na alagad mo dito. Sa inyong mga amahan, unang suba, alagad mo dito. Pero kung sa inyo ni Joshua, mga kaigsunan, but as for me and my house, we will serve the Lord. Ba? Apan alang kanako o sa akong panimalay, kami mag-aalagad kang Giuba. Anuman diha kang Giuba ang kinabuhi. Verse 20, sa paghigugma kang Giuba nga imong Diyos,
sa pagsugod sa iyang tingog ug sa pagtapot kaniya, kay siya mao ang imong kinabuhi ug ang gitas-on sa imong mga adlaw aron nga magapuyo ka sa ibabaw sa yuta nga ginapanumpa ni Jehova sa imong mga amahan, kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, aron ihatag kanila. Ang kini ay sekreto igsuon sa taas na kinabuhi, maura gyud ang obedience, ang pagkamatinumanon ngadto sa Dios, mga kaigsuonan. Mao ni siya ang sekreto sa usa ka taas na kinabuhi. Nganuman ang mga katawhan sa anong panahon like nito sila nagamatinumanon ngadto sa Ginoo 969 years ang iyang kinabuhi. No, sila ni Adan 930 years, 830. Karon mga igsuon, kinsa man moabot sa gatos. Asin natay pila ni edad ani? 74. Ang mama namatay sa edad na 75. Ang ikamatyan o nangyara kay mabasa siya permi sa singot kay grabe kapigihan ang ganahan, malimot siya sa pag-inig sa iya sa nangula sa iya lingkod. So ang ating mga kaigalaan na choose you this day whom you will serve. Magpili ka ng adlaw kung kinsa iyong alagaron, ang kinabuhi ba o kanang kamatayon. Kinsa may nakabalo nato dinhi nga ang adlaw kanang orasa moabot ang kamatayon. Ikaw mo nakabalo ka no? Wala ito. Oh. Pero sa balaan ng kasulatan mga tanan ko ninyo, kinsang haria ang ipahibalo sa Dios nga siya mamatay na. Ay mo? Doon ay hari na record sa Isaiah chapter 39, 38, and 39, mga si King Hezekiah. Si King Hezekiah gipahibalo na sa Ginoo nga King Hezekiah, ikaw mamatay na tungod kay ang imong hubag grabe cancerous, dili ka na maayo, dili na pagalugwayan ang imong kinabuhi. Niining adlaw o sunod adlaw mamatay ka na, dili ka na mabuhi. Pananglitan karon siya, ikaw pahibalon sa Ginoo. No? Brad, may lagi. Pahibalon ka sa Ginoo mga kaigsuonan. Ugma sa gabi 24 hours ikan karon mamatay na ka. Brother Pedro, Brother Mike, matay na ka 24 hours. Gikan karon ang pangutana mga igsuon sulod sa 24 oras unsa ang imong himuon sa dili ka mamatay. Ikaw mag-ampo ka. Ikaw brother, mag-ampo pagkanindot, pag-ampo. Suwagin mo na siya usa sa mga butang na ginapangandoy sa Ginoo sa kinabuhi ni King Hezekiah, mao yun ang pag-ampo. Di ba ni ampo siya? Unya siya pag-ampo, biluhod siya. Unya ni demand sa Ginoo within 33 years na ako nagpatilud-anon Ginoo. Aniya karon nag-ampo ako kanimo, pasaylo ako sa lumaana. Unsay nito? Miingon din ang Ginoo ngadto kang prophet Isaiah. Nadungog ko ang akong mga pag-ampo ni King Hezekiah. Karon balik ka siya o siya mamaayo sa iyang sakit. And I will add, ako magadugang o tuig additional another 15 years. Si King Hezekiah mga kaigsuonan na imutunan, naulian siya, naayo siya, gumitan sa iyahang mga pagkampo. O maoy hinungdan nga siya igsuon unsa naluwas. Apan sa diha nga naluwas si King Hezekiah, sulod sa 15 ka tuig mga kaigsuonan, nagready siya. Iyang gitigom ang mga bahandi, mga salapi, binudiga, bulawan, binudiga, mga armor, tagsa kabudiga, warehouse of armor, mga antique, kapi, within 15 years, o nadungog kini sa Babylon, sa ginharian ni King Dinadan.
o tungod sa maong paniog nga balita nga si King Hezekiah na ayo og naulian nagmarcha ang Babylon kauban ni King Biladan paingon sa Jerusalem nakighimamat ngadto kang King Hezekiah pagpakisusi unsay resulta nganong naayo siya. Abi ninyo igsuon unsay nahitabo sa pag-abot sa mga hari sa Babylon ngadto kang King Hezekiah unsay ang gihimo mga igsuon. Ha? Iyan sa iyang kalipay, milukso ang iyang kasing-kasing nga ang batid o pinakasikat na hari sa Babylonia, miadto niya nagdalag mga regalo, busa siyang kalipay, iyang gidala ang mga sundalo o hari ngadto sa iyang usa ka budiga ng mga bulawan. Iyang gipakita. Unya human, gipakita niya ang mga silver, mga salapi, mga antik, mga armor, tanan nga mga pahumot, mga kigsunan, ang tanan nga butang sa iyang gingharian. Walay usang natago, ipakita niya ngadto kang King Biladan. Karon, nalipay ang taga-Babilon. Unya nangulit na. Apan pag-abot ni King Isaiah, ani Prophet Isaiah, mahal ang imong giharian sugatan. Matunaw ni kuha ang tanan sa Babilon. Ang imong mga anak mahimong ulipon sa Babilonia sa tibok ilang ito. Mga kaigsunan mga tanong. Unsa may tabong sa iyo yung King Hezekiah ni Adipok Tato. Namoy na makikita sa iyo yung King Hezekiah. Ibrad natin yan makikita. Oh, ang biro ni King Hezekiah nung ginambog siya. Pero pati mong tanaw, nagsuot usa sa mga sayop ni King Hezekiah. Unta na ang mga hari sa Biladan sa Babylonia, iya utak gidala ngadto sa templo. O niya itawag ang Rupi Shepherd's Voices Ministry ipa-special suit. O niya paghuman, iyang ipatawag si Prophet Isaiah, o iyang ipawal. O niya ipakita ang iyang Diyos ni Yuba nga mako'y nagluwas kanya o mako'y nag-ayo kanya nga makahatag sa mensahe ngadto sa Babylon. Apan ang problema, wala yun nahino ni King Hezekiah. Ang iyang nahimo mga kaigsunan, mauman ang iyahang pagpasikat mo siyang pagpalingon. Nga within 15 years, wala na rin siya natabangan ng mga tao sa panahon sa Israel. Maunay hinugan nga siya isuon na ulipon na matay sa pagkatin. Mga ikalado ni Shimilanon sa ipagkukulipon. Si Mr. Kamatayon, wato na ni Pedro. Kuhapon din si Pedro ng alas 12 sa gabi. 3 minutos niabot si Mr. Kamatayon, o niya, mingon dahil si Pedro, kanang Sir Dave, Mr. Kamatayon, inom sa gatas, niya pinagdami ng saging hinom, pagkaunsa kay Burang Kapoy. O niya, mingon si Mr. Kamatayon, pagkanito. Sumala sa nasubilanon, kung sa katinood ni Sibilano naman pero kuhaan ang leksyon, nabusog si Mr. Kamatayon. Sulod sa 2 minuto, nabusog siya. O niya, nagkura, nakatulog siya kadali. Sumala sa Sibilano, gitanaw ni Pedro sa labisa, ang dalang notebook ni Mr. Kamatayon, kuhaan ito. Kauban sa dakong lapis ng munggol, ito rin nagamit ang munggol ninyo mga iso. Sa una sa grade 1 pa, diba? Ako mga lapis pa, munggol. Nagtukik-krisis. Sa pagtakaw ni Pedro, oy, pizza uno, karon yun, ako yun, ang mga alas 12. 31, sunod-sunod yun. Idali-dali ni Pedro, mga kaigsuunan, palihin ang iyang ngalan na sa 31. Iyang iniris ang 31, pagkag na dito ni Pedro, o niya ang 31, at kakilartig, palihin sa number 1. Nasa kailangan na rin. O niya, pagmata ni Mr. Kamatayon, Mr. Kamatayon, Pedro, sa tanan na akong ikuha karong bulana, ikaw rin ang nakahimo kung maayo na. Mao'y hinungdan na doon kay bonus na. Instead nga ikaw karon ang akong kuha ko, magsugod ko sa katapusan sa 31,
ulahi ka na kung kuha. Apan, umag-consulti ni Mr. Kamatayon, si Pedro Igsuon na rikot. Anong natikot man? Kay ang iyang pangalan, tuan na sa Katiwa. O ipasabot mga Igsuon na si Mr. Kamatayon, dili na to mailan. Dili po na to mabayran, bisan ila ka milyon. O walay exintid na to diha sa kamatayon mga Igsuon. Pero alam sa taong matarong na mamatay mga higala, 115 sa sons, precious in the sight of God is the greatest. Usa ka hamili na kamatayon sa usa ka taong matarong ngadto sa mga mata sa Ginoo mga igsunan kun naa ka sa kamot sa Ginoo. Aw ang kamatayon ay hibaluan nga pagkatulog lamang kini o kunya sa adlaw sa pagkabanhaw ang Diyos may kapukaw kanila. Watching comment on Summit TV, alas sa tapos, magabalik ang Ginoo mga igsunan, o niya ikaw kapag pagkabanhaw, apan bunay duwag klase sa pagkabanhaw, tungod kaya na nagbuhat mo maayo, mabanhaw, nagtos kinaboy ng dayon, apan ang nagbuhat mo lautan, mabanhaw po, nagtos sa kamatayon. Duhar ko. So, mawaging ang ibutang sa Ginoo nato ang duha ka mga dagkong dalan sa panalangin, dalan sa kinabuhi, dalan sa pagkamatinumanon, dalan usab sa kamalapason, dalan sa tumlo, dalan sa kamatayon. Naa sa imong mga kamot, mga kaigsunan, ibutang sa Ginoo ang duha ka mga dagkong dalan. So kung na-impierno ko, wala ko'y mabasol. Na-impierno ko tungod sa akong kaugalingong pagpili, dili tungod sa akong pastor, sa akong mga kaparian, o sa akong kamimbro sa Diyos. Kung nalangit ko gumikan sa akong pagpili, anang langit nag-andam sa Ginoo, nga po ang kinabuhing ngayon. So matag-usapan nato mga kaigsunan, maganipindi ang ako ang pagpili. Pero pagkanindot igsuon, namatod sa Ginoo, apan pili na ang kinabuhi. Pili o ginatong kinabuhi. And the greatest joy of all will be to meet Jesus, our Redeemer. Ang dakong pangutana igsuon. Sa diha na mubalik ang Ginoo. Kauban sa atong mga mahal sa kinabuhi. Ato ba sila itatauban anay langit nung huling anay na giandam sa Ginoo sa kapantusan. Kala ikaw ako oray makatubag ani ang grupo mag-aawit sa katakusang kalawitod nga gauluhan mingaw ang langit kung ikaw ra isa maluwas dito. So wala ang tuyok sa Ginoo igsuon nga walay usa nga maluwas. The Church of Christ is that patient nga inig-iglesia mga igsunan ipahimutang sa Ginoo nga mahimong ahinsya sa kanwasan sa tanang mga tao wala gawin magiging and the greatest joy of all will be to meet Jesus our Redeemer. Amen? May magiging kanato ka ng mga igsunan ang Ginoo ang kanato ng mga tao. Ako ibalik sa ako. Pagsimba, kuyog mo ba? Pasimbayan na mawala na. Mingaw ang langit, kung pamilya di manala. Malipas
samtang may panahon, handa ang imong panon. Mga papa, mga mama, kabataan, ibansay ba, pulong sa Diyos, itudloan ba, aluwasan, sigurado na ba, si Jesus, bumalik na, pamilya mo, andam na ba, iniiyak, ikamuta na, imong panon, hain sila. Minaw ang langit, kung pamilya di madala, malipay ka ba? Sa langit mag-inusara, samtang may panahon, handa ang imong panon. Minaw ang langit, kung pamilya di madala, malipay ka ba? Sa langit mag-inusara, samtang may panahon, handa ang imong panon. Samtang may panahon, handa ang imong panon. Kung wa sila, minaw ang langit. Ama namo ginagawa sa Ginoo Diyos, Ginoo kalipay, salamat sa imo Ginoong gugma sa salamat. Ikaw Ginoo, may gugma ka namo, imo kami Ginoo, nagigubanan, imo kami Ginoo, gitabangan, imo kami gihiusa, kanilang dakita mahal, nabingin kami, nakahimo sa paghimaya, pagdahil kanimo sa Espiritu at sa kamatayan. Amahan, amo Ginoong masabtan, ang imo Ginoong nga mensahe, nagusan sa amo Ginoong kahintay, kami nawat-an sa paglaom, apan ginaadi Ginoo sa imong dakong gugma, ikaw Ginoo, nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Aron Ginoo matubos ang amo Ginoong nagkasalanan. Ug aduna kami Ginoo kahigayunan sa pagpilit sa kinabuhi na mao kini Ginoo. Ang amo Ginoo nga gitinguha sa diin kami Ginoo. Makadawat niini. Magapaabot sa imo Ginoo kadua mapagbalik ug kami Ginoo makapuyo sa imong langit nga tuluanan. Salamat kayo Amahan. Kami hangyo sa imo Ginoo nga presensya na magauban ining panimalay sa katingin
ikaharon sa ila Ginoo nga pamilya, ang mga kabataan, ila Ginoo nga mga apo, ang mga kaparintihan. Sa diin ikaw Ginoo lamdag sa matag-usa ka mga hunahuna, maghahatag Ginoo ug paglaom ngaluyon ining tanan amahan aduna Ginooy mapaabot nga paglaom nga mao ang kaluwasan nga amo Ginoo tinuha ining kalibutan. Among giampo amahan nga ikaw Ginoo uban ini nga pamilya ug hatag ug maayo Ginoo nga panglawas mayong pagbati sa kanunay ikusog ikaw Ginoo uban ang amo kini Ginoo nga ginaampo tibuok namo nga iglesia Seventh-day Adventist kami nagahiusa aron Ginoo sa pagduyog ug sa pag-iusa nga kami Ginoo imo Ginoo nga pag-iusahon kada ko Ginoo paglaom kining tanan amahan among lamang ginatugyan ginapangayo ug ginasalig diha kanimo ang tanan among laoman nga among madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Kristo nga among bugtong personal nga mo manluluwa. He